Hello guys! So before we start, kumusta inyo nang tong agency? Wala? Bahala na mo. So karon guys, kaning video na ko karon maghatag kog 5 tips. At least mga 60% madawat mo. O at least at least 40% na lang inyong paningkamutan. Siyempre ang 40% na depende na sa inyo ang siyempre tubag sa interview. So first na akong ihatag ninyo nga tip guys is importante kayo na guys, bisig diri importante kayo kayo na bisig na nako diri. Greetings. So in Japanese na aisatsu. So first niyo guys, kung buntag yung interview, syempre ohayo gozaimasu, kung udto konnichiwa. Pero wala ko ka dungog na interview gabi. Pero kung naay gabi, kumbawa. Kung na to ang aisatsu. Ikaduha nga tip nga ako ikahatag ninyo, igsulod ninyo sa room, syempre interview naman na aisatsu gid mo. Sa number 2 guys, kuan mas nindot gid guys, medyo ito mo before mo interview sa habak sa interview, medyo ito mo ba nya sa daot mo. So katong mga dako-dako day lawas, jogging lang gid mo. Ya painit mo gamay, ligo mo dagat ngano. So, imagine ninyo guys, mo kabuk mo sa room, puros mo puti. Di ba? So kung dili mo pa anam pina guys, kay ang first mo good interview na daghan kay mo interviewon mga 10, 20, 30, mga 40 o 30 plus mong interviewhan na. So first na sulod niyo sa room, ang mo sa inyong employer na. So dili mo gud mo matag sa tagsa. First na dili mo matag sa tagsa og interview mo gud na. So tan-aw lang mo na murag screening dahuman mo na hapon tuyok patuyo ko na tuyok. Tan-aw ra mo na. So mas ninyo gitong medyo itumon ka guys. Tulo ko ka business na interview. Pagkatulo ako nakapasar. So mao ni ako mga naobserbaran sa first interview, second interview, ikatulo nga interview. The first interview mo to mga sagaran jud mga gikuha nila kanang mga medyo dark ang skin. Kung imuhang swerte wala pa sa ikaduhang afirmerong interview, ikaduhang interview, tapos ikatulo ikaupat, nami ka putog siyam ka interview guys. Siyam ka interview po ka interview. Pero wala may problema hinon guys kay kuan ang agency maghapoy mangita og paagi ana. So kung di ka kapasar sa first nimo nga employer, pangitaan sa lain nga employer. So i-schedule na pud ka pero hassle kay guys ay. Di ba lalim magsigi kag balik-balik sa kuan agency ana pretty pa kaon pa oras. At least ba namoy reference ba, na may idea. So number 3 guys is proper seating guys. So di ba napilian naman mo. So kung napilian naman mo, igabot niyo sa sulod. Siyempre napilian naman mo sa 30 ka buok, napilian mo butatag tulo ra gikuha or upat ra gikuha, so napili na mo. So sulod din sa room. So, siyempre aisatsu gyapon, gamit gyapon kinang aisatsu, pero ako nang gibutang sa number 1 kay mo gani first gid ninyong kuan ninyo sa employer. Greetings yun. Greetings. Sulod din sa room, proper seating guys, mo unay usa sa pinaka-importante. So grabe kina sila ka-observant ang mga employer o mga Japanese. So dapat iglingkod ninyo, i-demonstrate ko na. So mao ni siya. So proper seating ta guys time nga mag-interview na aligi na diri dapat sa tuhod. Ana. Kaya dili sa mo pwedeng magduko. So kinahanglan naka burst out mo, naka stomach in, burst out, sumura mo robot. Magkatawa mo guys pero mga gina siya kuhan gid, mga gina siya reality gid interview na. Nakuha. Pasar lagi mana lagi interview lagi. Guys, magkatawa mo pero sigurado lagi na guys. So, number 4 guys, dapat kung na mo'y proper seating, so naglingkod na mo dira. Ayaw yun nakalimot ninyong smile gid guys. Smile gid mo. Hangtod mo human ang interview, smile with eye to eye contact. So pare kung gibuhat karon, dapat hangtod mo human ang interview. Kanang kulba guys, naaragi na mag-agigid tanan ana. Sig ako grabe kay kulba ako time na. Katulo ko kay interview pero grabe kay pa kulba. Pero ako lang ginang gipang sunod yun ang akong dapat mo ni kung buhaton mo ni mo na. So number 5, at least naamoy nabalaan nga ni Honggo. Kulbaan na mo. Pinakasayon og pila kadali ra sad ma-memorize nimo guys ang counting ra gyud guys. Mao ra gyud ako ikahatag nga tips ninyo guys. 1 to 10. Kung maulam mo ana, ma-memorize na ninyo ng Nihongo ana. 1 counting 1 to 10. Kay mo tanam ko na naagi na nakasuway jud ko ana guys nga mo tanag gyud ang Japanese ang employer na kung naabak kay nabalaan nga Nihongo.
Sa ko sa una wa jud ko nabalaan guys, bisig one lang wa jud ko kibaw sa nihunggo na. So at least karon guys, tagaan ta mo tip mo na ikalima na ko ihatag niyo nga tip. So counting lang 1 to 10. So ichi ni sang yong gu roku nana hachi kyu ju. So kana lang. At least bisag kasagula mo na. Kung bati na jud kay na para tanang Japanese nga kuan. Naamoy nabalaan nga nihunggo, at least kamaulang mo na nga 1 to 10 nga counting. Ako na kinang plus niyo guys. Dawat na jud kay mo. Oh, simple ra kay na pero importante kay na guys. Importante kay na. Wala pag ka nag-eskwela pero na kay nakatunan gamay. So at least masamot nang eskwela ka. So ang 11 to 99 or 11 to 100 basta makasagulang ka ng 1 to 10. Sayon na jud kay nang 11 to 100. Dihar na gikuha sa 1 to 10. So 11 man no. So unsa tong 10? Ju. So sa tong 1, ichi. So ang 11, ju, ichi. So 11 na siya. The number 12, ju, ni. So gikuha dito ra gyapon nagikuha sa mga number 1, 2, 3 to 10 ng kanang kuan. So kung mabot kag 20, diba number 2 is ni. So ni, ju. So mora kung 30 ang di ba ichi ni sang man to. So 30 sang then katong 10 ju. So sang ju. Sang ju. So mora na to 90. Tinana na kasayon, masayon pa na kaysa sa English. English lahi naman 10, about 10, 11, lahi naman 11, wala naman nagikuha sa kuan. Wala na gikuha sa 1 to 10. So in Japanese, nara gikuha ra gyapon sa 1 to 10 ang ilahang 11 to 99. Ang 100 din nila guys is yaku. Yaku, so lahi na ng yaku. Peso pa na 100 pesos. In Japanese, yaku yen. Yen man nila diri di man peso. So, yaku yen. So guys, diri na ta kutob. Guys, next na kong video day guys. Siyempre, so interview naman mo yung mga possible questions ba. Buhatan na ng video. So unta i-share, i-subscribe ninyo ni nga channel, dayon i-hit sa nanyo notification bell para upload na ko sa next na kong video, ma-update din mo, ma-notify mo, bagting na yung cellphone. So diri na ta kutob guys. Ug daghang salamat. See ya. You guys.